Mayong gabi sa yung tanan Lil Fam. First time nato nga mag-shoot og gabi. Kamusta mo tanan? Ug dili nato lang ngayon, welcome sa third season ug second episode sa ato ang Little Faith Podcast. Dili nako atik-atiko na kung kaugalingon nga wala ko nakulbaan karon kay ang ako ang guest grabe ka special, no? Ambot og nakulbaan ba ko tungod kay kuan siya or nakulbaan ko nga mali ko kay basig kabalo na ko unsay dangatan ako niya paguli sa balay. Anyway, mawala ra gyud na niya pagkadugayan akong ay. So anyway, Lil Fam, padayon ta sa ato ang season 3 nga atong giuluhan og love life. Oh, di ba? Dili daw to love life daw. Love life. Ana siya ganina. Siya dili man na love life, dear. Love life. O, na-slide lang yun ko, dear. No? So, walay lain, Lil Fam. Ako ang guest karon. Dugi na dyan na mo siya gina-invite niya. Karon po yun siya niingon og, ambot, ni sugot ra ba ni siya tungod kay wala na ilain bisita or siguro. Anyway, let us just be thankful nga naa siya diri karon, no? Ato ana pud siyang maistorya kay nga naman ang ato ang love life, Lil Fam, dili na to layo-layoon ang kuan dili na to layo-layoon ang ato ang guest. Dapat nakabalo pud ang ato ang mga Lil Fam ko unsa ang love sa kinabuhi sa ato ang admin. Oh, ug atong admin sa Little Faith atong ihatag ang panahon kay walay lain, Lil Fam, ako ang wife. Ma'am, can you give us or can you introduce yourself sa ato ang family, no? Ato ang mga Junakis. Fam. Ako day ang admin sa Little Faith. Hi. Ako day si Noemi. And Ako day ang wife sa inyong Okay. admin. unsay feeling nga naka-attend for how many episodes nga atong na-shoot diri sa Little Faith Podcast? Unsay maggamit lang mi sa among mga tawagan diri, dear ha? Ay, dear ha, Lil Fam ha? Kay para comfortable. Unsay paminaw nimo, dear, nga sa pipila ka mga episodes nga na himo nato sa Little Faith Podcast naka-guest na jud ka? Kuan. Okay lang. Di wala sa imong self nga kanang pangarap jud nako nga kuan. Kuan. Wala ka nangarap. Wala. Hila sa pud mo. Dili Kaya nga lang kay dili mo ko ing ana. So usually nalanggid ko sa side. Gusto lang ko mahimong supporter ingana. Basta lang ka may himong kahoy. Kahoy lang ba, pero siguro nagod siguro sa una pa, pero rag karon nga mga times rag privilege na lang gyud na i-invite ka og mga ingani. So ana lang. Or basig nagsalig ni siya, Lil Fam, kay kabalo siya nga nadyo kay episode dira. Sharo akong bana ang admin. Maka-episode yun ko dira. Pero anyway, I am very thankful, Lil Fam, no, to have this. Siyempre, as a married couple, na majud mi maistoryahan na mong duha kanang what happens between the both of us, between a married couple. Pero I am very happy ron nga makashare mig something important in between sa amo pero amo pud siyang may share sa inyo ha, no? And sige, ato ra na mahimay-himay unya amo ang love life. Ano siya ganina? Dear, ayaw ko po tanaw niya sa tong love life ha, kay maulog jud ko. Ano kung ano man. Pero anyway, so dear, asa maka-connected karon daw, dili daw wala daw ko kabulos yung background. Asa maka-connected karon, dear? Aha man ka ng trabaho? Connected ko sa Bureau of Jail Management and Penology Ay, sa wow. Tagum City Jail. Oh. Female dormitory. Ay. So hello mga ma'am and sir. Pare di tag work. Pareha tag work. Ay. So Dili kibali, halata, no? nagkita ta sa work. Yes. Sa work ta nagkita. Ay, so kung classmate ta, no? Yes. Last Classmate. 2021, no? Oo. Ayan, namangha ka sa kung Pero Dili pa Lil gani Fam, ko. may magtuo kay siya jud ang una nga na in love sa among duha. dili pa gani ko inana kagwapuhan na to, Lil Fam. Upaw pa gani ko ato nya perting lagoma pero grabe, iya jud kong gi-pursue. Sana Anyway, all. dear. Ay, sige. Zaman. Kamusta man ang imuhang pagka-BGMP? Kamusta man ang life as a BGMP? Okay lang. Ay. So far, it provides sa needs sa family.
syempre, mamadyo na siya yung mga first priority nato during application. Na, syempre, sila ato ang focus. Ana nga panahon. So, it provides the family and also sa ako apod nga, nagapanarbaho. Now karon, isa sa mga $1,000,000 question. Kamusta man ang pagkaasawa? How's life being a wife? A working wife? Pila nakakabulan sa kaminyoon? Mag 2 months pa lang. Pero dugay na daw ka na lang. 5 Bago ba years, na 3 years. I think, ingon sila kay bugat daw. Kanang may ana nga mga sit. Pero siguro para sa kuha is, mas na-lighten siya kay imuhang partner. Makasabot man pud sa imuha. Diba? Mas lisod siguro siya kung imuhang partner is badlungon. Badlungon tapos wala lay pakialam sa imuha. So dako lang jud akong pasalamat kay akong partner is dool sa Ginoo. Kanang kabalo mo sabot sa imuha. Ana good. So ngana lang murag gaan lang siya sa kuha karon this past 2 months na mag 2 months na kami niyon. So very fascinating lang kay imong partner. The same lang gihapon na yang attitude, the same lang gihapon as before. Kaya magkamala mo sa feeling na karon may gikilig ko guys. Wala ni sa script ning kiligon ta. Panagsara mo siya makadungog sa kuaging ana. So, Tinood na dir. Wala na lipod-lipod basig imo lang ng istorya ba kay uy. Dili tinood na siya. Actually, dili man ko vocal nga person. Like sa akong husband, baliktad man gud ni. Introvert man gud ko siya kay sobra pa ni sa extrovert. So, marag ano lang. Dili na ko makuan pero I think kabalo man siya kung unsa ko ang feelings towards sa mga different kanang aspects in life. Ang admin sa Little Faith po diay kasabot mo guys, admin sa admin. Ako ang admin sa Little Faith, niya admin sa admin nara. Pwede pod mo tana ang admin sa admin ha? Pwede. O question. Di ko na mapangutan how's life being a husband. Yes. Sige daw. How's life being a husband? A husband of 2. Husband. Di, paawat naman si Bibi. Yes. Na. Husband na ko si Bibi, dili no? Dili. Father. Sige, dili na nato kung ano na. My life this past 2 months. 2 months. Kuan siya ba? If naaman lang ko'y gahapon di ay gabi before mi natulog na ako gi-istorya siya ha. Ambot iya ba tong gi-seryoso? Tong anak ko nga wala ko kabalo ko unsa ato bangon na to sa future, wala ko kabalo ko. Kadungog ato. Kadog day ka. Yes. Kasi na feel ni mo to kilig ka. Ako na to i-share sila ha. Okay ra. The feeling is parang you're safe. Kasi na thought ng mga husband like same as before, wala gyud na siya nagbago. Mao gyud na siya. Ano ko siya Lil Pilido Fam? lang niya. Luma. Ay, joke. Asa to ko mga klandra, gibikil ta guys. Anak ko siya gabi wala ko kabalo kung ambot ni kalit ra pud tug sulod sa kong nauna pero may anak ko siya gabi wala ko kabalo kung unsa ang akong future kauban nimo, wala ko kabalo kung unsa akong future as a father, wala ko kabalo kung unsa may tabuog but one thing is for sure kabalo ko nga kaya nako tanan because ikaw akong kauban. So ina na siya na ako'y feeling na satisfied, a feeling of satisfaction and security. Muna akong gibati this past 2 months. And with that, I love you. Yabag, unsa man nga episode ka nang igat-igat ni episode. Okay, so ako yun siyang gipaning kamutan og invite Lil Fam kay actually, siya unta ang first episode. Siya unta ang mo breaking sa season 3 ba. Kay mas nindot man good nga mahibal-an pod sa ato ang tigpaminaw o sa mga tao nga nagkatanaw sa ato sa hibalan ninyo Lil Fam nga kung unsa pod ang definition namo sa love, di ba? No? Pero since wala pa na butangan og time na invite na ko si ato ang guest Ma'am Bonnie. Hi Day, shout out. And na jud ni siya karon sa ikaduhang episode din nato ni mahibal-an ko unsa how would Klein
or how would Klein and Noemi define love? No, I think this is very special also. Okay, we would perhaps among ma-define love particularly or in a way or how a married couple would define love, no? So dili nato lang ngayon Lil Fam, without further ado, dear, personally, how would you define love, or Love. what is love for you? Di ba love? Love life? Or the love itself? Love itself. Mura gusto jud guys gutan natong love life ba? Sige daw be. Love, ano man God, love means, they say, it's unexplainable. Diba? But, personally, ang love para sa kuha is, gratitude. Diba? Kasi, when you say gratitude, the joy will come sa imong life. Like, mo uban na mareklamo, like, their partners, the things na nasa ilang life, even sa work, diba? So, work, di lang man sa love life lang, diba? Naka-correlate ng love. But, in everything you do, there is love. But when you have gratitude or be grateful ka sa imuhang life, nga na sa imuha, ang joy manggod nga imuhang mas spread towards others is makaingon ang tao sa imuhang, ngani di ay siya maghigugma. Like, thankful ka bisan pag-unsa ka maabot na mga butang sa imong kinabuhi, the struggles sa panang mga perils nga maabot sa imong kinabuhi. When you say thank you to everything nga mahitabo sa imuhang, it's different. Kay imuhang heart is luag. Imuhang happiness is okay lang, wala pa ko'y sweldo ron. Okay lang, wala pa ko'y kwarta ron. Diba? Inga na ta? No? So, siguro inga na siya. Kay comes along naman ang tanad mga virtues after ana, no? Joy, bisan pag imong sweldo is very katiting lang. When you say love, parang tanan manggod siya, mag-correlate ana. So, a thankful heart means nakay dakong love towards others. So, gratitude siya. Para sa ako, Lil Fam. But, kuan mara pud na siya ang ako ang always ginahimo. Like, mangutana si clients ako if ever. Wala po ka na stress dear kung unsay mga kanang inganing nahitabo karong panahon na. Utay wala mi kwarta, nagamay lang. Siyempre na may mga priorities in life. Yung murag chill lang kay ko ba. Ano good. Wala mo ko'y mahimo. Wala tayong mabuhat. So, let's be thankful. Para when we go to our work, we can share the love, na happy lang gyapon ka bisan pag wala na kay gikaon, wala na kay kwarta. Kaya lang, dili ko ganahan na stress na ako ang akong kaugalingon sa mga butang, na dili na ko kaya nga hold. So, yan lang siya. Wala kay control over. Yes, wala kay control over. So, lisod man gud na siya. Pag overthink ka, so, mas stress imong kinabuhi. So, ingana lang ako So, love is gratitude. Lil Fam, muday ni akong wife. Ipaningat na ko. Muday ni akong wife. Sa ako mga friends nga wala kay kang Noemi nga na curious, nag-wonder og kinsa man jud na si Noemi og ngano si Noemi man nagipili ni Klein. Lil Fam, friends, family, this is my wife. And grabe, no? When you say gratitude, I always kaning think about kaning this thought. Na ako'y isa ka thought yun nga kaning gina-share na ko sa imo ha. I don't know if ma-remember ba nimo pero sa kadaghan-daghan ako ni nga gi-share sa imo ka feel na ako or I know that you know this. Kaning makapangutan na gani kasi mo sa imo ang self-love Fam. Ako mangutan ako sa kong self. What did I ever do to deserve such person, no? A person such as you. Kay personally little Fam, kabulod jud ko sa akong kaugalingon bay. Kabulod jud ko sa akong kaugalingon bay nga dili man maingon ta nga sad boy ta or kanang unsay tawag kanang sige na kanang self kanang ginatan-aw nimo Self-pity. self dili man yung self pity bay pero ako kaila ko sa kaugalingon bay and
Mudyo ni akong pangutana every time nga makadungog ko ginana nga mga words from my wife. Unsa Lord, unsa kabuutan ang ako ang nabuhat sa imuha nga imo akong gihatagon og ginani nga klase nga babae. And I think that is, kung ako mismo ang patubagon ana bay, dili mahurot siguro ang isa ka adlaw gunahon na dili jud na matubag. And you know what? Unsa akong buhaton after ana? I would just say thanks. I would just say, thank you Lord. Kay I know nga I don't deserve this kind of person nga ako ang ma-acquire sa kong nga dili mo siya acquire, ako ang madawat gikan sa imuha, sa ako ang kinabuhi. But nevertheless imong gihatag sa ako. So that right there, Lil Fam, is I think what she described earlier, no? Love is being grateful to everything. Love is kaning naakay makit-an nimo ba or nakay sense of gratitude in every simple thing. Nakoy i-share there. Namagud koy kuan kabalo man kaani nga na ako'y gina-handle nga mga particular a special group of students sa ako ang job as a BGMP na ako'y gina-handle nga KKDK. And then na ako'y particular nga community dara ako ang na may mga modules nga among gina-undergo, and then magstorya mi dara about life. Isa sa akong gina-istorya sa ilaha is dili na ako makalimtan katong last week lang anak ko nga ug dili manggud nimo mapasalamatan or dili nimo ma-learn makita ang ginagmay nga butang, dili jud nimo ma-appreciate ang ginagko nga butang ana din. Yes. Dili manggud ug dili nimo ma-appreciate ang gagmay nga butang, how would you appreciate those things or katong blessing nga dagko, no? Let's say for example ang pagmata pa lang nimo sa moang sa kaagahon or early in the morning, it's already a very big blessing. Kaya naman dili baya tanan tao naka-receive ana nga blessing, Little Fam. Or in short, dili tanan tao nakamataan ng adlaw, but still, di ba? Giingon pa sa kong isa ka amigo, ang imuhang pagtulog is imuhang pagbuot, apan ang imong pagmata is usa kagasa, no? Isa sa gift. Kay wala jud baya ta kabalo. So ladies and gentlemen, as we have heard ana sinoy may ganina, love is equals to gratitude. May I ask you dear, if are there any experiences that you have exercised that gratitude sa imong life nga kanang na-exercise na binat gyud mo siya sa imong pinaka-max ba nga naghimo gyapon kang thankful mis kag luyo sa mo kun natay mga experience, or are there any experience na mga experience sa mong kinabuhi nga mo na ang gitudlo nga lesson sa imuha? Daghan actually. So siguro no, I think we were not dili ta ma-mature by the age. We go through maturity because of experience. So I think daghan og mga experience sa akong life na siguro makahilak na lang ko, pero nevertheless gina-pray lang nako siya, no. Siguro isa sa kong ma-share is that siguro kanang you've been through kanang studies, tapos kanang nata sa mga midlife crisis na we may extend ta og graduate ta, we have gusto ta makakita og mayong career because our family needs us, our parents needs us, kinahanglan ng financial stability. Na mga edad nato na pangitaon nato ang financial stability jud. Like siguro may ana kung asa ta kay syempre wala man tagitagag generational wealth. So kita gid ang maningkamot. I think kana pa lang siya sa mga applications para sa imong pamilya ay problema sa pamilya, application sa trabaho, magsagol na tanan, magsaksak sinagol na siya. But para sa ako siguro wala man siguro ka nang dili na to makaya kung ato alang iampo sa Ginoo. So ingana lang siya. Ang ako amang good kay it reminds me of kung problemahon pa nako siya. Yung problema na po ko pagkaugma, problema na po, yan na ba, problema. Inga na ang gi-exercise ba sa ako ang kinabuhi kay murag,
lisod man gud mag-overthink para sa ako ah. So, para sa akong giingon ganina ba nga grateful gihapon ko bisag nga ni kagamay akong gikaon, nga ni kagamay akong sweldo. Ang nga nakagamay nga sweldo na agyapon gyud mahatag sa akong ginikanan, diba? Sa akong pamilya. So kana pa lang nga gagmayng butang bisan pag moingon ka nga nabi usahay nabi time na gusto nato mo palit ani anana. But kung grateful ta ana nga mga butang sa ato ang kinabuhi, dako ang mabalik sa imuha. So ang ako bisan pag unsa kadaghan gyud na struggle na imong nagian sa kinabuhi, kung thankful lang ka bisan pagtagaan kag pan nga gamay lang nga na ko sa una hantod man gyapon karon kanang pasalamatan ka kay kisa mo mohatag sa imong pan karon nga na kagamay. Diba ka na mga umunay, nga na ba? Kani ma'am, nako-question nimo. Kabalo mo yung Telefam no nga dako-dako jud ang sweldo basta nasa government. Before ka niabot sa inana nga sweldo ma'am, unsa ang imong mga experience or naka-experience ba ka before ka nang ginagmay nga mga before ka niabot sa inana nga sweldo ba? Nagsugod ba ka sa gagmay nga mga sweldo or kuan, and then kadto sa mga work nga kuan pa nya giunsa nimo pag-exercise imong gratitude adto? Siyempre karon kay dako imong sweldo naaman jud kay mousab gid imong lifestyle, no? How about katong kuan? So kung mausab imong lifestyle, perhaps sa uban tao makaingon niya, okay ra man na siya makaingon gratitude jud kay dagko naman na sila sweldo. How about those times ma'am katong wala pa ka niabot ana nga sweldo, giunsa nimo pag-exercise ang gratitude? Ang love is equal to gratitude. Siguro I believe kato siya nga mga experience kay naka-experience man jud ko mga 4,000. Ang sweldo? Oo. Kada bulan? So 8,000 ano nga sweldo. Oo. Basta nga thankful gyapon ko ato na ano siya. When you say gratitude kasi you share. Okay. Mapakita nimo nga thankful siya once you share your blessings. Yes, you share your blessings. Like kung ihatag din mo siya ana nga tao, like walay bagot-bot ba nga madungog sa imuha. Like freely given nimo ang imuhang gihatag ana sa ana nga tao. Like kita nga mga anak nam kita responsibility to dili lang siya dili man gyud totally na nga responsibility, but kinahanglan to mahatag. Diba kay na may mga kinahanglan gastuhon sa balay, but I share it to my family, labi na sa akong mama o tatay, nga freely ba, kanang gaan sa kasing-kasing, kanang wala kay bagot-bot after. You are grateful enough nga nakasweldo ko 4,000, 3/4 of it, gihatag na ko sa akong family. Okay lang sa ko Ano lang good, you share, biskan pag sa una, I share everything to my parents, my sister, my brothers, bisan pag dili na ko kaila. So, yung anak ko, rag, ang balik magod sa mga dako. Like, karon wala ko na-expect. My lifestyle doesn't change. Nadungagan lang siya. Munang, dili ta mo exceed sa ato ang needs karon panahon na. So, karon mapasalamaton ko kay dakong grasya nga niabot sa imong kinabuhi. Bisan pag, gikan ka, mas nice magod, gikan ka gamay. Tud nga, ni dako ang imuhang imuhang para nang giingon nimo na sweldo na nakakaroon sa government. Thankful gyapon ka kay syempre ma-compare man gid nimo kung sa imong sweldo sa una og sweldo guys giagian mig cake dire guys. Sweldo sa una og sweldo karon. But grateful lang gyapon ka bisan pa og nang dapat i-share gyud ato siya, di na siya i-keep nga ato ay kuwara man ni sweldo na siya. Kuwara man na pamangkoy panginahanglan nun nana ba. Nagod siya pero dili po nato kanang dili binlan gyapon nato tong kaugalingon ba. Nagod. Basta when you say you're grateful, you share with others. Kay para mutuo ko anang blessings will come along. Kanang the more you give, the more you receive. Yes, tinod na siya para sa ako
Hmm. Now, dunggan ako ganina sa may experience anak ka nga mas kag lesson na kayo ang kinabuhi imo lang gyapong pangayo pasalamatan sa Ginoo kanang kuan. How is your kuan ma'am? Kana how would you relate that principle to your kaning living experience nimo with God or living with God? How would you relate the love is equal to gratitude principle? Like kuan kanang katong ingon mo ganina nga the more you give the more you receive that is actually biblical no. Personally napa ba kay lain kuan na lain experiences or lain thoughts ana nga principle nga imong ma-relate sa imong kinabuhi with God? I know that you have been kaning into the work pug ano into your own field of ministry since then no kay share nimo sa ako nga usahay gabiin na mo makauli tungod kay sa to fellowship nag-visit pa mo og mga brothers and sisters ninyo sa ilahang mga balay ano ba up until karon I have observed still nga ang imong relationship with God is tight. How would you relate that principle kung ikaw ang pastoryahon? Siguro if you have deeper appreciation and passion about living. Kasi when you say love is God ba ya? I believe na siguro nigaan para sa ako ang mga problema nga maabot. Because I believe na Ginoo na nakakuan sa ako. Sa una pa na siya like my attitude towards everything na ihatag sa kuha sa Ginoo. Like positive lang gyapon ang imong approach ba. Like nasabtan ako imong ganina ba na connect na ko nga the more you give the more you receive, di ba? For love is equal to gratitude. Imo na mention mo nga isa sa mga core principles behind that is kaning the more you give the more you receive. Is that kuan kanang dili ka mahadlok mohatag tungod kay kabalo ka nga naay Ginoo anda mo provide sa imong need something inana nga yes kuan. Okay, wala never ko na himong siguro sa mga butang nga kanang kinanglan magtipid pero nadyo yung mga butang nga para sa ka-observant siguro ka sa ako never jud na ko ginaulit. True. Because I believe na mo balik sa imo na. So siguro deeper understanding about living your life here. Syempre, 'di ba ikaw nag-ingon na syempre ang pero nakalipay na jud sa langit. Natay ginahulat or natay nagapaabot sa ato sa ibabaw. So siguro maghimo na lang tag maayo diri sa baba no para sa ako disclaimer, I dili mapug ko very into dyan sa church like yung pero I believe na you are still finding your way into the kuan. Ako pang ginakuan ang ako pero my faith in God very very strong. That's why siguro makita sa tao mura ra manig wala sinoy mura ra manig. Actually that is true. Optimistic ra man kayo kanang unsay kanang mahitabuan yani na wala naman ko'y mahimo. That's it. Diba? So, I think, ingana lang siya para sa kuha. Let's make it simple. Life is very simple eh. Tao lang ang palisod ana. So, yan na lang siya. No. That is why little fam no, makaingon ko usahay nga, ako personally makaingon ko usahay sa kong kaugalingon nga, ang guidance towards the feet of Jesus was not only to our dili lang siya tungod sa mga tao nga naa sa sulod sa simbahan, no? To tell you honestly, Noemi and I doesn't share the same doctrine, doesn't share the same sect, lahi-lahi mi. But, may alarm na. Guys, 30 minutes na ta, mo stop na ta. Gusto po ko mo padayon, pero sa dilang ako lang ng tiwason. That is why for me, mula ito kaingon, dili tanan tao nga ay dili tanan circumstances nga nagalid sa ako personally to the feet of Jesus is not only those people who are from the church or not only from the circumstances that is in the church, no? Inana
That is how God works in mysterious ways. In mysterious, lahi naman to. Works in mysterious. Kanta naman to. No, pero ina, dili niyo masabtan ang mga pamaagi sa Ginoo ba unsaon ko niya pagsalbar, no? Dili lang kanunay nga naadera sa sulod sa simbahan ang sulbad. Once you search for Him, kaning earnestly, kanang kinasingkasing yun nga pagpangita ba, kanang ganing moabot na ka sa point ba nga mangutana na ka, and then after ana imo siyang iampo, imo siyang pangitaon. Grabe bay, bisag asa ka mulingi bay, iyahang dunggon ay mga pag-ampo, and He will really give you what you need. Sama sa kung gikaingon ganina, Lil Fam, God has given me what I need. And hantod karon, I still don't think that I deserve it. But that is not in a kaning self-pity nga manner, in a sad boy nga manner, but it is a way wherein ako ang gina-improve more, ang ako ang kaugalingon tungod kay na ako'y standard nga ginaapas, na ay blessing nga gihatag ang Ginoo nga supposedly dili ko deserving tungod sa akong makasasala. That is why I need to, like, dili man live up to it, but gusto lang ako bang miskag kanang gamay lang gani pag give back, paghatag balik ba kanang akong pagserbisyo sa imo gani, dili lang na sa ingon nga tungod kay na ako'y apason na standards, is that kanang miskag maka-contribute man lang ko og balik maka give. That is my way of giving back to God, kana akong pagserbisyo sa akong asawa. Kabalo na siya sa ako ang sa isa sa na-mention ako dito sa mga vows during sa mga wedding. So to, I may not give you or always give you roses and chocolates, anak, but maningkamot jud ko that I can provide you with milk and honey, no? So mudyo na ako siguro kung dapat siguro ba ako'y mo host di ay ko'y makuandra, no? Iyo magud sila Kukoy nga si Kukoy da ang mo host anya, kami duha ang mo guest. Pero basig Sama matabunan iyang kuan ba, matabunan iyang gusto isulti kay maula man ni siya na ako. Pero gusto pug ko ina ay kuan ba mo share sa ako ang abi na kung ma-share na nako diri karon. Pero sa dilang sunod na lang po siguro sunod episode or dili sunod episode, one of these episodes, no, karon ng mga season ako maistorya sa inyo akong how do I define love, siguro sa last episode. Sige, amo na sa admin ay sa crew magsabotan na. Anyway, Little Fam, we are very blessed to have Noemi Deary, my wifey, as our guest tonight. And then nami sa A-Park, nami sa may tennis court. Wala lang. And sa 30 minutes na to nga pinag-uban, I am blessed, I am very thankful dear nga imo ang gidawat ang task. Kabalo ko nga dili nimo ni typical or dili nimo ni ka-vibe ning mga magkuan-kuan, but she mustered up all her courage. You mustered up all your courage para maka-istorya diri sa Chit Chat by Sito sa Mantina. joke lang ko lang. Diri sa ato ang podcast, The Little Faith Podcast. And now this is, I think, the time ay naana dito. Kalimutan ko permintihan sa ato ang mga takeaways, no, ato ang little learnings. So magsugod siguro ko ang akong takeaways or akong little learning karong nga episode is that grabe bay nana kanang dili ka mahadlok muhatag tungod kay kabalo ka nga naay Dios nga mo provide sa imong needs, no? So kaning ginatawag na to nga the more you give the more you receive, but it does not mean nga ay muhatag ko kay para na ako ma-receive. Dili siya inana nga mindset, ha. Dili maguna ang receive, dili maguna ang reward sa imong nauna. Mo ganing the more you give the more you receive, dili siya the more you receive the more you give, no? Kay dapat sa tong una maguna perminti ang pagpanghatag before ang kanang pagdawat, no? So that is my takeaway there. So little learnings. Siguro, it's not little learnings. Daghan nga learnings. Daghan ka nga learnings na makuha. Like, it's one word lang, gratitude. Wow. Pero, I think, ako ang na little learnings about this session is, Grabe, mahadlok man tanan session ba? it's the ability to be thankful. Okay. No, kasi sama sa kong giingon kanina,
ay you are thankful and it follows everything, the virtues. Like joy. Can find joy, happiness in it. Like, wala tayo bagulbol or bagutbot ba na ito ang gipanghatag as long as ihatag na to siya sa maayo nga kuan nga way. So, I believe kung kita as a person, like, kanang we natay dapat deeper appreciation about life and how to live it. So nga natang siya grateful lang ta sa ato ang tanan gip na panghimo bisan pag unsa pa na siya kagamay. Walang to siya. Busog jud kay ko ani perminti niyo mga words of wisdom o mga advices ba. Anyway, little fam, I hope that you have learned many things in a way or in the same way nga I have learned many things from my wife. Kada adlaw, kada simana, kada bulan may mag-uban, no? Pero dili jud ko mapulan pagpaminaw og mga words from my wife, and I think this is now the time to leave or ibili na mo among pinaka-famous nga tagline, Lil Fam. Ana siya ganina, excited na daw kay siya miingon ani. Sige daw, be. Sige daw, be. Kabulo daw. Kabulo. Sige daw, be. Kabalo ba? Ano dito? Sige daw, be. Kabalo ba? Lil Fam, always remember, all it takes is something. Likilig siya, bay. Once again, little fam, always remember, all it takes is a little faith. Bye-bye. Bye-bye. Love you, little fam. Good night. Mana? Ano ba ito? Love you, dear. Love you too.